Amen. So maayong udto sa tanan no, mo ni atong rely bigsoon tungod kay ganiha nagkaroon og paghang ato ang no, ang laptop mo ng glory to God no, dili gid tugutan sa ginagsuon nga dili na to ma-share no, o ipaabot no ang mensahe niya da sa tanang katawhan. Amen. So dalaygon kay ni Dios igsoon karon nga kaudtuhon kay murag udto na gid no. Hallelujah. Salamat sa Ginoo no sa iyang pagkamayo sa tumatag sa tagsa ka mga kinabuhi. Amen. Praise God no. So baniyag igsoon sa among bula mga pag-ampo. Amen. Labing balaan, Lord, gamhanan ka nga Dios, God. Mayaon ang imong pangalan. Lord, gamhanan ka sa tanan, God. Salamat, Lord, kagid Ginoong Dios, God, Lord, na mag-aabri sa matag kasing-kasing hinahuna, Lord. Hallelujah, Lord, nga kinimpulong o Dios, Lord, God, Lord, na madungog sa mga dalunggan. Diyos, mao kining anang maghari mo at babaw sa mga kinabuhi, Lord, sa mga spiritual na bahin, Lord. And pray, Father God, Lord, maghatag kag, Lord God, Lord, kadasig, kalig-on sa matag katawhan ni mo, Ginoo, Lord God, nga padayon nga nang minaw sa mong pulong karon. That, Lord, ang kining pulong ni mo, mao kining kinabuhi na mo, Lord, mao kining naghatag pagkaon sa mga kalag, Lord. Salamat, O God, gihay, Lord, ang imong bus nga alagad, O Diyos, Ginoo, mag-share sa mensahe mo karon nga kaming tagon, O God. Salamat, O God, Lord, dalay kon ka, O Diyos, sa walay katapusan. In Jesus' name we pray. Amen, no? So, salamat gayud no sa ato ang buhi nga Dios. Amen. No sa tumatag sa tagsa o ganiya igsoon. So nagre-live ta tungod kay naay kanang nahitabo sa ako sa laptop no kibali naghang siya. No dugay kayo siya naka-recover. Amen no. So hallelujah nindot kayo igsoon no dili pod no nako tugutan igsoon nga dili gid ni mapaabot ang mensahe sa Dios no. Amen sa ato mga tagsa kinabuhi. Di lang ni para sa ako igsoon kundi para ni kanatong tanan no maghatag kanato og kadasig paglig-on igsoon sa matag usa nato ka mga kinabuhi. Amen. So bulan kay igsoon tungod kay importante gid kayo ang mensahe sa Dios sa tumatag sa tagsa kinabuhi. Labi na karon igsoon. Amen. No sa to ang sitwasyon karon no kinahanglan gid nato no sa Jesus no ang atong Dios ng atong manluluwas. Amen. Dalaygo ng Diyos. Praise God. Hallelujah. So, karon igsoon, no? Nga to ang itakal karon igsoon, mahitungod kini igsoon sa pagsalig o pag-ampo nato no diha sa Ginoo. So, kung sayod ta igsoon nga kung aduna tay pag-ampo nga paghimuon, aduna pud tay pagsalig nga pagabuhaton. Amen, no? So, hallelujah. Kung saan man natong pag-ampo igsoon kung wala po tay pagsalig or pagtuo diha sa Ginoo, di ba? No, so kinahanglan gid nato ning tanan igsoon. Amen. So ang pulong gid sa Dios igsoon magadasig sa matag usa kanato karon nga kaudtohon. Amen. No, kibali ganiha ra gid unta ta magkuan igsoon pero tungod kay nagkaroon man og kanang kuan ilang di man nato maiwasan. Amen. So praise God. Hallelujah. So dalaygon ang Dios. Amen. So, pagsalig igsoon o pag-ampo no sa Ginoo, mao din ni igsoon ang kanang magkaroon lang ni gahom igsoon ang pag-ampo kung ato gining ubanan og kanang pagbuhat no action. Amen no. So, kinahanglan natong paghimuon igsoon maugid ang kanang pag-ampo sa kanunay. Amen no. So diri na to igsoon wala tay laing paghisgutan karon kun dili ang mensahe no ang pulong sa Dios tungod kay mao kining kinahanglan nato karon igsoon aron mahimutang lig-on sa atong mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Amen. We need to speak the truth. Amen no kay ang pulong sa Ginoo igsoon hallelujah mao gayud ang kamatuoran ug nagsulti gayud sa kamatuoran. So dili nato na kayang taguan. Amen no tungod kay taguan nato ang kamatuoran igsoon no. So alao to mga tawo nga wala pa gyud no masayod gyud no mahitungod sa Dios. Amen. So ingon ang 1 Thessalonians igsoon no chapter 5 verse 16 to 18 ngin diri igsoon pagmalipayon kamo kanunay pag-ampo sa tanang panahon ug pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. No? So gusto ni sa Dios igsoon nga mahimo ditang magmalipayon kanunay no.
ikaw igsoon sa imong situation karon, no, dili man siguro kanang babag siguro igsoon no nga despite sa imong mga naagian ng mga dagulanan or mga problema, no, kanang naagyapoy nagpabilin nga kalipay ba, no, kanang dili man gud gusto ang Ginoo igsoon nga ang tao, no, makita niya ang tao nga kanunay lang bitaw nga magulanon. Ang gusto mo gud sa Ginoo igsoon nga kanang makita niya ba nga despite sa ato mga gipang-agian kanang nagpabilin gihapon nga adunay kalipay tungod kay naay Dios nga ato ang kanang masaligan. Naay Dios nga ato ang kanang kanang dalang panan ba. Amen, no? So kung makita ta diri igsoon pag-ampos tanang panahon, so kinahanglan gid nato igsoon nga mahimo tang part niining mga pag-ampo. Amen, no? Tuba ka na igsoon nga kinahanglan day nga mahimo ditang part aning mga pag-ampo igsoon, no? Kay kabro igsoon karon sa atong situation karon kinahanglan gid igsoon sa tanang katawan sa Dios, no, ang mga pag-ampo. Kung nakita sa Dios igsoon nga kita ming ampo diha kaniyag nakita niya nga atong tinud-an nga kasing-kasing pagdulog diha kaniya nasayod ko ang Dios magatubag yun. Ang Dios igsoon magapamuhat gyud sa atong mga tagsa-tagsa kinabuhi. Ingon dira og pagpasalamat. So importante jud kaayo igsoon nga mahimo gyud tang mapasalamaton kanunay. Kay ingon diri igsoon bisan unsay modangat kaninyo sa to pa igsoon kung bisan unsa di ay nga modangat sa tuang mga tagsa-tagsa kinabuhi bisan unsa pa nakadako na mga pagsulay igsoon. Amen. No wala tay laing saligan ug wala tay laing dangpanan kundi ang Ginoo lang ug ato ka ng pasalamatan nga Lord, thank you. Tungod kay adunay pagsulay nga miabot sa akong kinabuhi ug mapasalamaton ko Lord kay nasayod pud ko nga adunay Ginoo nga magatubag sa akong mga pag-ampo. Di ba connected kaayo siya igsoon? No? Salamat gayud sa Ginoo igsoon tungod kay na ang pulong sa Dios ba nga naghatag bitaw ka natog kadasig. Naghatag ka na tog kalig-on nga mulahutay ta mo padayon jud ta. No, dili ta magpa-compromise igsoon ining kalibutan. No, dili na to buhaton igsoon ang buhat sa kalibutan. No, kada pareha gud igsoon kung kabalo na ka nga mali. No, dili na tama. Din ayaw buhat Di ba? Kinahanglan mo gud igsoon nga makorek pud ta sa tong mga kaugalingon. No? Kasagaran ba yan tao igsoon kusog kayo makorek sa uban? Pero wala ming korek sa ilang mga kaugalingon. Siguro, igsoon, i-guard na to itong mga kasingkas. Siguro, i-check pod na to ang atong mga kaugalingon. Basig igot na lang ta nakaila sa Ginoo pero wala na ta nagsubay sa kabubuton sa Dios. Amen? No, sa tanang pagsulay nga itong magian, igsoon, mapasalamaton gyapon ta sa Ginoo. Tungod kay naagi hapon, igsoon, hallelujah, no, yan ang Ginoo sa atong kinabuhi. Naa igsoon ang kalipay nga ibutang ni Lord sa tuwang mga kasing-kasing. Kay dili siya gusto igsoon nga padayon na lang kasi sila kagkaguol, sila kasubo, sila problema, dili man na iya kay Lord. Ang gusto ni Lord igsoon bisag ming agi kag mga pagsulay, malipayon gihapon ka. Mo na gigiwa ni Lord igsoon nga sa ning agi na kaani. Kay usay man gud igsoon pag aduna kay problema, sige kag bagulbol, inanin ani gihapon. Maura gyapon. Labi na pa rin ng mga tao igsoon nga imong kumusta nya. Matubag igsoon nga maura gyapon. Kana bitong murag makaingon ka nga maura di gyapon, murag wala di gyapon na bag-o, wala di gyapon din na usab. No? Kana nindot kay igsoon nga pag miyong kag kumustahon ka, bisan daghan kay giagian pero salamat gyapon sige mo kay gitabangan gyapon mi niya ana ba kanang na kay response na maayo igsoon no, by the grace of the Lord. Dili lang kanay maingon ka nga maura gyapon sa to pa kung maura gyapon imong life sa una ug karon wala gyud usaban, di ba? So mas nindot kid igsoon nga nalipay ka despite sa imong mga problema tungod kay na kay Ginoo nga nasampit, na kay Ginoo nga andam nga motabang kanimo. Amen. Praise God, no? So mo na pinakadakong kanang nindot igsoon, no, nga madungog nato ba nga labi na igsoon, no, kita nga labi na katong mga anak sa Ginoo igsoon nga misalig mintuo kaniya dili gud na siya pasagdan sa Ginoo, dili gid na pakyason ni Lord ang iyang mga saad para kanato. Kung ato lang gikuptan igsoon ang saad sa Ginoo, naagid tay kanang naagid tay igsoon nga madawat sama gud na igsoon unsaon nimo nga nakay paabuton nga panalangin kung wala pug kay gibuhat sa Ginoo. Nagisgot tag prayer ganiha. Kung ikaw mo ampo ka, Lord, mao ni Lord akong prayers karon, mao ni akong prayers para sa iya, Lord, mao ni akong prayers.
kung nag-ampo ka igsuon, sigurado gyud nga naay mo abot, naagi mo resulta ug naagi kay madawat. Nga naman, because gilihok nimo, giibanan nimo igsuon og action ang imong gibuhat. O gisabayan pag gyud mo dakong pagtuo nga kana maangko nimo. Di ba, mabasa nato ang Mark 11:24 igsuon, no, 23:24. Makita nato, mabasa nato dia igsuon nga kumusalig ka igsuon, no, pinaagi sa mga pag-ampo og imo yung ang imong kasing-kasing nga maangkon gud nimo, madawat gud nimo na igsuon. Amen. No, ako testimony kay nako na igsuon that every prayer nagi katubangan ang Ginoo. Mo na igsuon dili gyud importante igsuon nga bandi lang imuhang tan-awon ning kalibutan na. Dili nimo lang taon igsuon tungod kay kwartahan ka na kay kwarta, pag magkasakit ka murag okay lang masakit ko tungod naman ko'y kagasto naman ko'y kwarta. How come igsuon kung naay mo abot nga pagsulay sa imong kinabuhi igsuon nga bisag unsaon nimo dili lang di kwarta ang makasulbad. Di ba? Mas labaw igsuon nga ang Ginoo sa kasulbaran sa ato ang mga tagsa-tagsa kinabuhi. Dili man permi igsuon ang resulta kwarta. Amen. Ako igsuon nagatuo ko. No, nagatuo gyud kog dako diha sa tumbuhi nga Dios igsuon nga kung muampo ta musalig ta diha kaniya igsuon no atong isugid ang tanan diha sa Dios. Siya gud nga Ginoo nga mutubag igsuon. Siya gud nga Ginoo igsuon kung atong plano diri alang pero ang plano sa Ginoo dili matugkan. No, dili gid nato masabayan igsuon kung aduna kay desisyon na kay plano pero kanay imong plano igsuon dili na makalapas sa plano sa Ginoo sa imong kinamo. Mas labaw ang plano sa Ginoo nga hanayon kani. Tabangan kaniya. Pero igsuon glory to God no tungod kay siguro naay mga tao nga gina-encourage nato nga salig lang sa Ginoo, ampo lang sa Ginoo. Pero naagya pa yung mga tao nga murag dili manumbaling, no? Murag dili lang ka panumbalingon, pero wala nila dama igsuon. Nang wala nila dama nga adunay usa igsuon nga atong masaligan. Nga tinud-an ay gid yung mutabang sa tuwa. O kanang wala kay madungog nga istorya, no? Dili ka mapasakitan og istorya. Kaya ang tinuod magud nagtabang igsuon, wala na kay daghan pang istorya. Ang tinuod nga tabang igsoon nga kinasing-kasing bisan pag wala na nahibalo ang palibot nimo pero nasayod ang Ginoo igsoon aduna kay panalangin nga madawat sa Ginoo. Dili naman kinahanglan igsoon nga ipasigarbo nimo ang imong kaugalingon ay na ako'y natabang ni ana nga tawo na ako'y natabang ana dako ikog natabang ana pero hinumdumi igsoon kung kana gipasigarbo nimo igsoon nadawat pud nimo ang ganti nga ihatag sa Ginoo sa imo. Pero kung ningtabang ka no, hallelujah, no, nintabang ka, og imo kay nang gitago nga ikaw mismo natabangan na ang Ginoo lang mismo nakita ay tili. Labaw pa igsuon ang imong gihatag o imong gitabang, labaw pa ni ana ang maabot sa imong kinabuhi. Amen? Because testimony kay na ko igsuon, grabe si Lord pagmutubag na igsuon sa mga pangalan. Kaduha, ingon ang Pilipos, no, kapitulo 4, versikulo 4 to 7, ingon siya diri paglipay kamo kanunay diya sa Ginoo, no, sublion ko kamo pag-ingon, paglipay kamo, no, may no, rejoice, hallelujah, grabe no, grabe gudeng kanang joy, ang kalipay igsuon nga, kanang gusto nga mahitabo sa Ginoo sa imong kinabuhi, sige lang, ilipay igsuon nga, nag-serve ka kay Lord kay saligi lang gadang yung mga pulong igsuon nga dili kanya pasagdan nga dili kanya pasagdan dili kanya biyaan igsuon sa imong sitwasyon nga imong natagamtaman karon kanang imong giagian karon igsuon I tell you aduna nay kasulbaran adunay pagahimuon ang Ginoo ni ana. Amen, praise God no, hallelujah. So ato gyud hinumduman kanunay igsuon, hallelujah, nga adunay Dios igsuon nga andam gayud nga mutabang kanato. Amen, nga dili kita pasagdan. Amen. Og ingon siya diri igsoon, hallelujah. Ipakita sa tanan ang malumo ninyong kinaiya. Hapit na mo balik ang Ginoo. So ang pangutana diri igsoon kanang gi-practice ba nato nga magkaroon tag kanang malumanay ba no nga mga kanang bitong kinaiya igsoon nga kanang mahimuot ang Ginoo. Sahay ba ya igsoon kini magong kining tao kanang hugaw gyud kayo ang mata sa tao. Sa sulod sa imong kasing-kasing
Nakita sa Ginoo nga ang tanan nimong gihimo makapahimuot sa iya. Pero tanawa ang taong dautan igsuon nga bisag maayo na ang imong ginanghimo pero dautan gihapon ka sa ilang pananaw. Kalahian ra gid no. Si Lord manggod igsuon no, balaan siya nga Dios. No maayo siya nga Ginoo, ang tanan nga nakita niya maayo gyud. No? Pero matingala ka igsoon in this earth. Matingala ka. Gamay lang mali nimo mo na makita si mo. Pero tanawa ang tanan nimong mga maayong buhat wala gyud na nila nakita. Muna usahay igsoon, no? Muna usahay igsoon nga mo na nakakuan sahay sa tao. No, kinahanglan igsoon nagitay ka nang maayo nga pamatasan, maayo nga kinaiya. Og kanang malumong nga mga kasing-kasing ba. Amen. Pag ang tinuod nga na Christ igsoon, ang tinuod igsoon nga alagad sa Dios. Kabalo gayud magpaubos. Kabalo mahigugma. Kabalo mo pasaylo. Amen. No? Ug kabalo igsoon nga magbuhat sa tanang matarong ug mubuhat sa kabubuton sa Ginoo. Kay ang tanang buhat sa Dios maayo gayud. Amen. Ingon siya diri, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili pangayua sa Dios ang inyong hallelujah gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan niyong pagampo. Sa tupa igsoon dili na ta mabalaka, si Lord ang nagingon nini. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kun dili papangayua. Sa tupa igsoon kinahanglan din natong mangayo. Mura din natin igsoon kung sa biological pa nato ng amahan, mamarayg ta. Di ba? Mamarayg ta sa imong mama, nga pa, mangayo po, no, papalit ko ana. So, syempre igsoon matouch ang ginikanan, di ba? Porque lang sa mga ginikanan nga murag walay pagmahal sa ilahang anak, no? Pero bulo ko igsoon, si Lord iba. Once nga ang iyang anak, no, ang iyang mga anak igsoon, no, nga nisalig din tuo sa iya, nagtuman siyang kabubuton. No, once ang iyang mga anak igsoon nangayo sa iya, iya gyud ang pagatagaan. Dili gyud na pagadidan sa Ginoo. Labi na kadto mga tao nga grabeng pagsalig sa Dios. No, dili gyud na kawangon igsoon, labi na kadto mga anak niya igsoon nga kanunay nga nahimong nagampo ning dulog ning salig sa Ginoo. Aduna gyud na sila kanang madawat igsoon mga panalangin gikan sa Dios. Dili lang igsoon nga pisikal nga panalangin, bisan igsoon labaw sa tanan ang espirituhanon nga bahin. Amen. Dili lang ta magtinguha igsoon sa mga bahandi nining kalibutan na. Mas maayo pa igsoon nga tininguhaon usab nato igsoon ang bahandi no sa espirituhanon nga bahin. Amen. Yun diri sa verse 7 igsoon. Kung ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing o gunahuna diha sa inyong pakigius sa Kristo. Ang pangutana igsoon. Ang ato bang kinabuhi karon hiusa na ba diha kang Kristo? Ang ato bang life karon igsoon na nakabato na bata og lawom nga relasyon diha sa Ginoo? Na nabatay intimate relationship diha sa Ginoo igsoon? Amen. No, na ato na ba nang nadawat na ba nato na? Amen. Aduna na batay ka nang nakabot igsoon. Kan tinud-an nga relasyon ba, no? Dili lang nang nakaila lang ka Lord. Igo lang ka nakaila. No? Pero wala jud kay relasyon sa iya nga kanang sama sa igsoon nga best friend diri sa kalibutan igsoon ba. No? Di ba say magkaroon ta, "Uy, pwede ba ta maging friend?" Ya kadugayan ninyong friend, mahimo na nimo siyang best friend. Si Lord igsoon na siya. Nahimo ta niyang mga higala, nahimo ta niya igsoong mga higala, no? Mga friends, nahimo ta niya igsoon og suod ng mga higala og labaw sa igsoon nahimo tang anak sa Dios. Kuyaw kayo si Lord igsoon. Gitanaw ta niya nga no na katawhan sa Ginoo. Katawhan sa Ginoo, pero kung mingong ka igsoon anak sa Dios, murag dili tanan anak sa Ginoo. No? Tama ba? No? Murag dili tanan siguro igsuon nga pagkatawgong anak sa Ginoo. Tungod kay napud ba yung nagapagamit sa yawa? No, murag ginana, mo man tinuod igsuon reality sa usa ka Kristohanon o sa tao igsuon. No, say igo lang ta nakaila but don't have relationship no diha kay Christ. Wala tay relation diha kay Christ.
Pero much better igsoon nga makabaton gid ta og kanang pakighiusa diha sa Ginoo. Amen. Pag usa maguta diha sa igsoon, kabalo na ka mahadlok, magpakasala. Kabalo na ka igsoon nga kanang nanakay kanang kahadlok ba nanakay pagtahod sa Ginoo nga ay dili din ako nahimuon tungod kay dili na gusto sa Ginoo sa akong kinabuhi. Amen. Hallelujah. So mo po na isa ako igsoon nga unsa nga ako ang past life sa una, unsa akong kinabuhi sa una. Miingon jud ko nga Lord nga butang gid kanon sa akong kasing-kasing nga magbaton jud ko og kahadlok ang pagtahod diha kanimo. Kay once nga aduna tay kanang pagbaton og pagtahod og kahadlok sa Ginoo igsoon, matingala na lang ka. Adunay gyud ka ng paghimuon ng Ginoo sa imong kinabuhi. Dili ka jud kaniya pasagdan. So mo na igsoon ang Dios kayud manalipod kanato igsoon. Amen. Mo nang ipabag-o na to ang atong kasing-kasing, ang atong unahuna, ang atong pagpamulong kay basig na puno na naigsoon sa mga pulo nga dili maayo, lalong-lalo na igsoon sa mga pagpamalikas, sa mga butang nga dili maayo, no? Mga pamulong nga dili maigsoon, dili man ta na gusto sa Ginoo. Dapat ang magawas sa itong mga baba igsuod, mga panalangin, blessing, no, mga maayong butang ba, mga maayong pulong ang magawas sa itong baba. Ayaw ng pagpanunglo, ayaw ng magpamalikas, tungod kay pagpamalikas, pagpanunglo, igsoon, iya man na sa yawa. Amen, no? Kay kung magsige kag sampit igsuon, ug kanang mga dili maayong pulong, si Satanas kanunay ang imong paadto sa imuha. Si Satanas kanunay ang imuhang gitawag dili ang Dios. Kay kung mingon ka nga you need Jesus no sa imong kinabuhi, then mamuhat ang Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. So ang pag-ampo di igsoon ang dapat natong himuon. Nga aron madaog nato kining tanan ng mga kasakitan una sinati nato. Karon igsoon even sa pandemic karon. Kinahanglan gid nato ang mga pag-ampo. Amen. Pagsalig og kanang pagsalig nato diha sa Ginoo igsoon no. Amen. So manigsoon ikatulo. Kung isgutan nato igsoon no ang kinabuhi no makita nimo nga nabuhi man ko diri. Naning kalibutan. Usa gid purpose na ko anong na nabuhi ko diri. Igsoon na jud purpose ang Ginoo. Amen. Sukad pa lang igsoon nga namugna ka, nga himugso ka nining kalibutan. Aduna nay plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Even mo gana igsoon nga grabe ang iyang pagigugma kanato ug kana nga gugma igsoon, hallelujah, sa Ginoo igsoon itagaan ta niya og kanang kinabuging walay katapusan. Ito ba ka ana igsoon kinabuging walay katapusan gihatag na ni Lord sa tua mo na ato ang kanang madawat igsoon ang crown of life, hallelujah, no? Abot man igsoon kabsan man ta kinabuhi sa may asa tama na nga atong kinabuhi kung ato ning gialagad sa Ginoo igsoon. Wala tayo ang kadlukan. Dili ta ang hadlok mamatay tungod kay kung ang ato ang pagsalig, ang atong pagtuo, ang atong kinabuhi na si Ginoo, wala na kay ang kadlukan pa. Amen. Praise God, hallelujah. Og ingon diri igsoon, hallelujah. No sa unang Juan 5, praise God, 5 versikulo 13 hangtod sa 15. Gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios aron masayod nga kamong may kinabuhing walay katapusan. So makita nato diri igsoon nga no gisulat kini igsoon no, hallelujah. No aron kita tanan igsoon nga nagatuo sa anak sa Dios. No ang tanan ba igsoon no nagatuo ba ta sa anak sa Dios? Amen. Kinahanglan aduna gyud tay pagtuo igsoon. Amen. Nagyud tay kanang pagsalig ug pagtuo no sa bugtong anak sa Dios nga iyang gihatag para kanato. Amen. Ingon siya diri og magkasalig kita sa Dios nga bisan unsay atong pangayoon no gibalik na pud ni Lord. No? Unsa atong pangayoon sumala sa iyang kabubuton, dunggon gayud kita niya. So it means so ang atong Ginoo dili bungol. Kay ingon siya dunggon gayud kita niya, gayud no? Dunggon gayud kita niya. So it means so kay gidungog man sa Ginoo nga atong mga pag-ampo. Nagid tay madawat. Nagid tay maangkon. Labi na igsuon na ngayo ta sa iya. So pagkatagaan gid sa Ginoo. Nga ng verse 15, ug kay nasayod man kita nga namati siya kanato, masiguro usab nato nga iya nang gihatag kanato ang atong gipangayo. So muna igsuon receive. I-receive igsuon ang pulo sa Ginoo.
i-receive igsoon ang saad sa Dios imong kinabuhi. No. Gusto sa Ginoo igsoon nga no naatay kanang kuan ba kanang pagpaminaw sa ihagod. Kanang kabalutan mo ubay sa kabubuton sa Ginoo ba. O gusto pod sa Ginoo igsoon nga natay pagsalig kaniya. Ang Dios igsoon motubag sa atong mga pag-ampo. Mutuo ba ka na? Ang Dios igsoon na mati sa atong mga pangliyo po diha kaniya. Ang Dios igsoon mo hatag sa atong gipangayo diha kaniya. Amen. Praise God. Hallelujah. Ang Dios no wala pa lang ka nangayo gitubag na kaniya. Mo ni kanang advance mo na advantage igsoon nindot kayo. Amen. Ang Dios igsoon gitagaan kita niya og kinabuhing wala katapusan. Kung atong kinabuhi igsoon ana-anak ang Kristo madawat gyud nato na. Amen. Ang Dios igsoon dinatan-aw niya ang atong kasing-kasing. Kay basing nag-ampo tuod ta pero good motives bad motives day no kanang lahi day nga tuang kanang mga prayers, di ba? So si Lord igsoon naga-check sa atong mga prayer, no? Good motives ba or wrong motives? So nay duha igsoon, no? So God knows everything igsoon sa atong kinabuhi, nasayod gid ang Ginoo. Kabalo gid ang Ginoo igsoon sa ato ang mga tagsa-tagsa nga kinabuhi, amen. Nahimugso ka pa lang igsoon kabalo na ang Ginoo na. Amen. No, ang Dios igsoon ginatan-aw niya ang atong kasing-kasing. Mao gini ato ang kuan igsoon kini ang atong kasing-kasing ginatan-aw gini ni Lord. No, kung maayo ba ang igsoon no kanang kini bang atong gipray karapat dapat ba na ihatag sa tuwa kay basig ikapahamak nimo na. Dili man gusto si Lord God nga. Di mo gusto si Lord igsoon nga nakigipangayo sa iya niya sa unahan nakabalo siya nga makapahamak din sa imo dili gyud na niya ihatag. Sama sa akong gingon igsoon, sama sa akong share kagahapon. Dili gyud mo sugot ang Ginoo nga naay mahitabo sa imo. Dili mo sugot ang Ginoo nga mapahamak ka. Dili gusto ang Ginoo madiskrasya ka. Dili gusto ang Ginoo masamad ka. Ngano man igsoon gusto sa Dios proteksyonan kaniya. Muna igsoon pakigrelasyon gud sa Ginoo. Kay nindot kaayo og lami kay sa paminaw igsoon. Sama pa sa mga malamiang pagkaon igsoon, no? Ang kanang makabaton tag intimate relationship no murag sweet ba. Nen, murag kanang labaw pa igsoon, no? Sa mga tamis nga kuan igsoon. Kanang grabe mo amping ang Ginoo sa atong kinabuhi. Bisag wala na to siya nakita, pero kung nintuo ka nga mamuhat ang Ginoo. Bulahan ang tao nga mintuo nga wala pa niya nakita. Amen. So kailangan di ay igsoon nga sa panahon nga muduol ta sa Ginoo igsoon. Ang kanang kaning kailangan di ay nato igsoon nga sa panahon nga muduol ta sa Ginoo, angayan nato siyang kanang angayan ta nga kanang moatubang sa iya ba. Kung sa kuan pa igsoon presente ta. Presente ta nga magigatubang sa iya. Dili lang nang igsoon nga kay gusto nimo, moatubang ra kag gusto nimo, no? Pero dili ka na igsoon mo ay kanang kuan sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo igsoon is kanang pag moatubang ka sa iya ha, presente siya. Presente ta, presente ta nga moatubang ta sa iya. Amen. Kanang mingong ka Lord. Kanang mo nagingon sa pulong sa Dios igsoon kaganiya nga magkaroon tag malumong mga kasing-kasing. Kanang aduna tay pagpakumbaba Lord. Nagpaubos din ko sa mga tubangan karon. Din pagkanaig sa makita na sa Ginoo sa tong mga ginabuhi. I tell you. Agdo na gyud pagkabuhaton ng Ginoo sa imong ginabuhi. Amen. So kinahanglan nato igsoon nga moampo, kinahanglan nato nga mosalig kaniya in times of problem, mga in times of trouble, sa tanan natong pag-aagian, ng mga pagsulay, mga bagyo sa kinabuhi igsoon. Wala tayo laing saligan og duulan kundi ang Dios lamang. Amen. Hallelujah, praise God, no? So lami kayo igsoon nga makadungog ta sa pulong sa Ginoo nga adunay mga kanang pagdaasig ba, no? Adunay kanang paglig-on sa matag usa kanato. Amen. Yung diri igsoon padayon kamo sa pag-ampo o pagbanyantayon uban ang pagpasalamat sa Dios. Amen, no? Colossians 4 verse 2.
So mao po ni igsoon ang ingon ni Lord, padayon kamo sa pag-ampo o pagbinantayon uban sa pagpasalamat sa Dios. So kinahanglan gid nato igsoon magbinantayon pud ta. Kay kabalo mo igsoon ang atong kaaway dili nato makita. Mo na igsoon nindot kaayo kung ang imong kinabuhi imo nang gihatag kay Jesus. Imo nang gihatag sa Ginoo kay nganuman bisan pa igsoon adunay mga pagsulay or naay mga pagtisting nga mahitabo sa imong kinabuhi. Dili na ka basta-basta nga masakmit sa yawa igsoon because naanay Christ na nakay lig-on nga pundasyon nga dili basta-basta nga matarong. Mo nang gusto ni Lord igsoon nga lig-on gid ang atong pagtuo pagsalig pud diha kaniya. Amen. Pag-iskat no. Ang gisulti sa pulong sa Dios igsoon no sa Ginoo nga pagpadayon kamo no kinahanglan di igsoon lifestyle na nato ni kining pag-ampo dili gid ta muundang sa mga pag-ampo. Kanunay na nato ning ikinabuhi. Amen. Kanunay na nato ning kuan. No, be on fire igsoon. No, ampo ayaw jud undang. Hallelujah. No, pero ang nahitabo karon igsoon, no, moampo na lang ta usahay kapag no natay ampuanan or moampo na lang ta kay tungod natay kinahanglan, no, moampo lang ta tungod kining agi tag mga no kasakitan. That every day, no. Kung asa ka igsoon, no, kanang padilaaba kanunay ba ang kalayo sa balang espiritu sa imong kasing-kasing ba nga bisag asa ka nahimo gyapon kami ng inampuon. Amen. No. Unsaon ni Migson kasagaran ba igsoon no dagan kay naga-claim nga mga prayer warrior. Kasi pag prayer warrior ta igsoon dapat lifestyle na natong pag-ampo. Dili lang ta mo ampo tungod kay hinumduman nato nga nay ampuan. Dapat perminti gid nato igsoon no ikuan pa ni igsoon kung exercise nato kanunay ang mga pag-ampo. Walay undang ba pero dili ibig sabihin igsoon kanang way undang nga murag siya naglakaw ka no nakaka-istorya si kanang naman na sa lugar igsoon no naay kanang kuan ana ba paghanay ana no, kanang pag-ampo nato igsoon nga mao na gid na ang imong gikinabuhi prayer pagdasig. Amen. Hallelujah. No kaya sa igsoon na adunay ka ng mga prayer nato murag wala lay nahitabo no. Wala tay ka ng dapaabot tungod kay basing wala pud tay gihimo. Kay lisod man igsoon nagpaabot ka sa panalangin sa Ginoo pero wala pud ay gihimo. So nindot na igsoon nga once nga magaampo ka no, mao na gid nang imuhang kuan igsoon no. Ang imong habit ba nga ampo lang ka kanunay. Kung dili lang pud para sa imong kagulingon pagampo igsoon kun dili para sa tanang katawan. No? Para sa mga tao nga gimahal sa Dios. No? Dili para sa ko igsoon dili ko mosugot nga ako lang ang makabatog relasyon sa Ginoo. Ako lang ang luwas, ako lang ang nakasinati sa kaluwasan. Dili ko mosugotan na igsoon. That's why no nga naka-decision ko sa akong kagulingon Lord kung unsa ang imong gigamit sa una nga na-save ang akong life, mapud akong paghimuon aron napoy ma-save Ginoo. Inaagi sa imong pagpamungat sila makinabuhi. Amen. Because of situation na to karon igsoon no, dili lang pud gud ta basta-basta nga makakuan na. That's why sa to ang mga tagsa-tagsa kinabuhi. Mapadayonon kita igsoon no. Daghan na igsoon no, makita nato igsoon daghan na kapila na ni gisangyaw no ang mensahe sa Dios igsoon. Hallelujah. Praise God. Hallelujah no. Manang gusto sa Ginoo igsoon nga mapasalamaton ta kanunay. Amen. Mapasalamaton ta kanunay sa tumbuhi nga Dios igsoon tungod kay naagid siya magatubag sa itong mga pag-ampo, amen, sa itong mga pangaliyopo. Muna igsoon, pag maampo na sa Ginoo, banigid pagpaubos. Banigid igsoon ang kanang adunay kanang pagpailo, alumong kasing-kasing, pagpakumbaba igsoon, pagbaton kag kahadlok, amen. No, naagi na igsoon kay nindot jud kaayo na nga naatay Ginoo nga masaligan. Natay Ginoo nga kadangpan. Bulo ko igsoon nga daghan kayo ning agi karon og mga kasakitan, mga pagsulay even sa pagputok pa lang daan sa pandemic, daghang mga negosyo ang nawala, daghang mga trabaho igsoon ang mga nawad-an, daghang mga pamilya igsoon ang mga naapektuhan. Amen. Aduna pay mga bagyo, aduna pay mga katalagman, no, mga nagpungasi na mga balod sa kinabuhi, no, daghan igsoon pero
Sa atong mga tagsatagsang kinabuhi, wala mo gyud laing saligan kundi ang Ginoo lang. Ang Ginoo lang gyud igsoon. Amen. And the last igsoon, ingon diri ang Mark 11:24, no? Tungod ni ini ingnon ko kamo nga bisag unsa ang inyong pangayoon diha sa pag-ampo. So mo ni akong gingon igsoon, tuhui nga madawat ninyo kini ug mainyo gayud kini. Kung ning ampo ka ug kanang imong giampo igsoon gituhuan nimo nga madawat nimo, maangko nimo, madawat gina nimo. Amen. Praise God. Hallelujah. Even verse 25, inigtindog ninyo aron mag-ampo. Kung aduna kamoy kayugot, sumao po ni isa igsoon, bantayan nato ni ha. Mundri, inigtindog ninyo aron mag-ampo kung aduna kamoy kayugot, bato kang bisan kinsa, pasaylua una siya aron sa inyong amahan nga tuwa sa langit mo pasaylo usab kaninyo. So usa ni ka importanteng butang igsoon nga ako po ning gi-share gahapon nga kung aduna patay mga tao nga wala na pasaylo o wala ug ka nagpasaylo, praise God, hallelujah, amen. So mo na igsoon nga praise God, no? Hallelujah. No, so balikon ako igsoon, verse 25, inigtindog ninyo aron mag-ampo, kung aduna kamoy kayugot, bato kang bisan kinsa, pasaylua una siya aron sa inyong amahan nga atua sa langit mo pasaylo usab kaninyo. So kinahanglan gani nato igsuon nga pasayloon tong mga tao nga nahimong nakasala o nasayop igsuon o adunay nahimo no sa imuha man or ikaw man nakasala igsuon, kinahanglan gid ta nga adunay gyud pa nag-uli nga atong paghimuon. Because kung igsuon kung puno man gud ni kalagot kasuko kay gut-gut ang atong mga kasing-kasing igsuon, no, dili na to mahimo, no, ang pagabuhaton nato para sa Ginoo. Naagi ka ng mahimong burden nimo, naagi mahimong babag nimo bugat sa paminaw. Pero kung igsuon, kung aduna kay kasing-kasing nga numudawat mo pasaylo ka igsuon, no, aduna gyud Ginoo igsuon nga mutabang sa imo. Because hupayon gyud sa Ginoo ang imong mga kasakitan sa mundugan. Because tanan nimo pagaymo igsuon, ipakita lang na sa Ginoo. Ayaw i-prove sa tao kundi i-prove dia sa Ginoo, kay ang Ginoo man ang ato ang masaligan. Amen. Ang Ginoo lang igsuon ang ato ang maduulan. Siya lang ang Dios igsuon nga makatubag. Amen. Magatabang ka nato. O dili tang kayon tabangan ni bisan kinsa. Kung adunay pagtabang diri sa kalibutan, pero dili gid nimo maingon nga maayo perfect kay nagi mga butang igsuon nga no nga palya pakyas. Pero sa Ginoo igsuon plain gina haruhay gid na nindot gid nagresulta igsuon. Mana wala tay laing saligan kun dili ang Ginoo lang. Then mo na igingin igsuon nga magampo kita, no, magampo kita, musalig kita sa Ginoo. Amen. Wala tay laing saligan kun dili ang Dios lang. Amen. Dalaygon gid igsuon, no, ang Dios, no. Medyo na late lang ta igsuon tungod kay nagkaroon man og kanang no problem, no, ang ato ang kuan ganiya, no, sa laptop mo nang nag-relive ko sa ikaduha na nako ni nga kuan, and dalaygon kayo ang Dios sa tumatatag sa kinabuhi igsuon. So manigsuon musalig lang ta, maampo lang ta sa Ginoo kay tungod na ay Ginoo nga mutubag sa tuang mga pagampo. Then atong itugyan magkaroon taglaw nga relasyon, no, diha sa Ginoo. Amen. Dalaygon kayo ang Dios sa tumatatag sa kinabuhi. Ampo kita. Igsuon kung aduna kay gusto nga ipag-pray, no, PM lang, no, or comment nimo igsuon, no, nung gusto kag kanang, no, I'm willing to pray for you, no, so mga pamilya or sa wala imposible sa Ginoo igsuon, no. God is everywhere, bisan asa siya igsuon presente gid ang Ginoo. Amen. Mamuhat gid ang balang espiritu. Amen. Thank you, Holy Spirit. Okay, hallelujah. Thank you, Holy Spirit, God Lord, karang nga kautuhon. Salamat, Holy Spirit, tungod kay hallelujah, naagib ka kanunay nga nagagiya, naghatag ka na mo kusog. Holy Spirit, kung doon naman nagbalatian karon, makasinati gigib kaayuhan. Holy Spirit, God Lord, naagi nga hanlag kaalam, kagin maghatag kaalam. Spirit, God Lord, i-restore ang mga nag-business,
yung mga nagtrabaho, ang mga nanginabuhi karon Lord, panalangin ni Lord God, Lord, ang ilang mga tagsitay sa kinabuhiban sa matag panimalay, sa nga nagtrabaho karon Lord, kung ang Diyos na magapanalangin o Diyos, God, Lord. Salamat, Lord, ng tanan ng God, panalangin ni Diyos, ang tanang minamati, ng minaw, ang dawat sa mga pulong karon nga, kauntuhan, gini kagayon, Diyos, magbayaw, mapasidunggan, Lord God, Lord, sa pangalan ni Ginoong Jesus. Amen, amen. So, daghan kayong salamat, igsoon, amen, no, sa tanan nga naminaw, sa tanan igsoon, mag-uban-uban kita, igsoon, no, kanunay, no, medyo igsoon, nalagi tayo mga, kanang, no, sa imong good, nami buluhaton sa gawas, no, nami mga, Bible study, so, kanang, mana igsoon nung say late me, pero dili gid na mo kawangon igsoon nga dili mi makashare labi na karon sa to ang karon sa to ang situation karon, so kinahanglan gid nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dili na to saligan igsoon ang kwarta, dili to saligan ang kayamanan ni ining kalibutan tungod kay ang tanan temporary lang, ang tanan mahanaw lang, pero usa ka butang nga dili mahanaw igsoon mao kana ang Dios sa atong kinabuhi. Na nagsuon tuguti nga ang Dios may maghari sa mga tagsang kinabuhi ug ang Dios igsuon no dili ta niya pasagdan. Amen. Despite of this pandemic igsuon dili ta niya pasagdan. Kanunay natong iampo igsuon nga kini nga pandemya mawagtang ni, mahilis ni, mawala ni o kisa may nagapaluyo ni ini igsuon no pinaagi igsuon sa gahom ni Ginoong Hesus ang Dios lang gyud kakayanan makapawala ni ning tanan. Amen. So magkayusa igsuon ta sa mga pag-ampo ug mga pagdasig sa batis. Dalaygon gayud ang Dios sa walay katapusan. In Jesus name we pray. Amen. So God bless us all. Daghang kay salamat igsoon even kay Titulong, amen, no, kay Pastora Michelle, kay Ira, amen, no, o kay Sakin, no, kay Sakin, o kay Antibilia, no. So maayong udto sa tanan o dalaygon gayud ang Dios, amen, sa matag sa kinabuhi natin. Amen. Diyos lang mapasidunggan. And God bless us all. Bye-bye.